kini atong latest update bahid sa atong panahon karong adlawng Lunes, Marso 21, 2022. Sa pagkakaroon wala tayo ginamonitor na daotang panahon o wala sa tayo nakita na mupurma na bagyo sulod o gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang easterlies o ang init na hangin gikan sa silangan maoy nagapasulabi karon sa Central o Southern Luzon, diri sa Visayas o didto pod sa Mindanao. Para sa kayumtang sa panahon sa atong mga forecast areas sa sunod na 24 oras, Antibok, Visayas, Occidental Mindoro, ug ang amihanang bahin sa Palawan ug ang Calayan Islands makasinatig maayong tempo sa panahon o generally fair weather. Para sa dugang impormasyon, bisitaha lang ang atong official website ug diri na lang ta kutob. Gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan, kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan.